Sa unsa magyong pamaagi ang tao makaangkon og kaluwasan? Pinaagi ba sa pagpamembro og usa ka simbahan? Pinaagi ba sa usa ka bautismo? Kaya ba niya tiguman ang iyahang kagulihong kaluwasan? Maluwas ba siya sa iyang kaulingon nga pagpaningkamot? Kanato pag-isgutan karon sa atong devotional. May buntag kini si Pastor Janin Carges na kay Bible palag og open sa yung Bible anita sa Ephesians chapter 2 verse 8 and verse 9. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. First of all, atong ililahon unsa maning nature sa salvation, unsa maning nature sa kaluwasan. Abi nimo tanang relihiyon karon naning kamot og nakiglantugi gyud mahitungod sa kaluwasan. Mao man ni pinakaimportante nga part gyud sa atong kinabuhi. Gani kung ma-miss nato tanan, no? Mao gini pinakaimportante nga dili gyud dapat masipyat ang tao sa iyahang kinabuhi. Matag relihiyon or denominasyon na say kagulingon nga baruganan unsa ang tao maluwas, unsa ang kalag nimo makaangkon og kaluwasan. Naay mga nagtudlo nga kung magpamembro ka sa ilang relihiyon, maluwas ka. Kung mutuman ka ni pila ka mga sugo, maluwas ka. Kung maghimo kag maayo nga binuhatan, makaangkon kag kaluwasan. Napoy nagtudlo nga kung dagko kag donasyon sa church, makatabang ni sa paghatag nimo og kaluwasan. No, napoy nagtudlo nga ang bautismo makalimpyo si imong sala ug makahatag nimo kaluwasan. Pero ang Bible nagsulti siya ug usa lang ka klase nga pamaagi sa kaluwasan. Una sa tanan masabtan nato ni siya kung mahibaluan nato unsay nature aning kaluwasan. Now si Paul nagsulat aning Ephesians 2 verse 8 ingon si Paul gisugdan niya sa usa ka nindot kay nga phrase ingon siya for by grace. Na ang word by grace sa Bisaya patungod sa grasya. First of all, ang basis sa atong salvation tungod sa grasya. Unsa man ang grasya? Trabaho na sa Dios ngadto para sa tao. Okay mo ni grace, favor nga gihatag sa Dios para sa tao nga wala sa naghulat og kapalit, no? Free niyang gibuhat. Muna siya grace. Kay kung ang tao mo'y maningkamot ana, dili na siya grasya. Pero kung trabaho tanan sa Dios, muna siya pure nga grasya. Unsa may sunod ingon si Paul, for by grace are ye saved. Gani past tense ang gihimo dining Paul, ingon siya tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo. So past tense humana. Maklaro na to dinhi nga ang kaluwasan di ay present nimong ma-receive, dili ni something promise pa sa future. Bisan di ay buhi pa ka sa presentar nga kahimtang, pwede ka makaangkon og kaluwasan. O mo ni gingon din ni Paul, no, kumusupak mo na unang supaka si Paul. Ningon din ni si Paul, naluwas kamo, naluwas humana, man na silang giluwas. Unsay basis nganong giluwas sila? For by grace are ye saved through faith. Ang basis di ay nganong naluwas sila sa ilang pagtuo. Dili ni basta-basta nga pagtuo kay bisan si Satanas gani mituo man, no. Unsa man nga klase nga pagtuo? Pagtuo ni nga wala kay lain yung manluluwas si Jesus Christ lang. Kay ang tawo magod karon daghan man tag gitutuhan. Nagtuota nga atong relihiyon makaluwas, atong buhat makaluwas, ang ubang tawo makaluwas, ang pag-umpo sa mga tawo kung mamatay na ta ampuan ta maluwas pud ta, ang pag-umpo sa mga tawo nga tuan na sa langit ampuan ta maluwas pud ta, atong donasyon makaluwas, daghan kig pamaging makaluwas, no, daghan tag gituuhan. Pero ang faith nga gipasabot dinhi kuha atong tanan ibilin lang yun si Christ. Kana nga klase nga faith ang gipasabot dinhi through faith in Christ. Now, unsay gingon siya? That not of yourselves, it is the gift of God. So naklaro dinhi nga ang salvation usa siya ka gift. Di ba unsay kalayan sa gift o reward? Ang reward imo ning haguan kung kugihan ka nga empleyado, buutan kang empleyado, tagaan kag reward. So ang reward naka-base ni sa imong performance, naka-base ni sa imong trabaho. Pero ang gift gani lahi. Ang gift free ginang gift. Walay gift nga haguan, walay gift nga bayran. Gift gani pasabot ana, free nimo nang dawaton, wala kay dapat nga bayaran. Nganong free man ang gift? Tungod kay ang naghatag mo'y nagbayad. Pero ang reward gani, actually ikay nagbayad sa imong reward. Imo ning hinaguan mo nang deserving ka, tagaan na ni nga reward kay ikay
bayad ana. Pero ang gift gani dili ka deserving tagaan, tod kay dili ikaw ang nagbayad. Ang nagbayad sa gift ang naghatag, no? Now, ang ato dawng salvation, ang forgiveness of sin, ang salvation nga atong ginapangita, nahimo siyang gift. Nganong gift siya? Kay si Jesus Christ magwinibayad ana sa cross. Life, dugo, kinabuhi ni Jesus Christ ang yang gibayad ana sa cross. Mo na nga wala na kay lain pang bayaran. Ang part nimo ang pag-receive na lang sa finished na nga work ni Christ. Imo na lang dawaton ang human ng gibayaran ni Jesus Christ sa cross. Mo nang unsaon man niyo pagdawat ang human ng gibayaran, dawaton nimo si Christ by faith. Lord, ako kang gidawat nga ikaw di ay ang nagbayad sa akong mga sala. Mudya na tumasabtan nga ang kaluwasan sa tao dili works, dili church membership, dili religion or dili unsang pamaagi. Pinaagi lang gyud kay Jesus Christ sa pag-receive nimo ni Christ by faith. Nganong i-receive man nimo? Of course kay naman siya gihatag unsaon niyo pagdawat kung diliin mo siya dawaton, no? So na siya gihatag. Ug mao ni ang gift of salvation. O ingon ang John 3:16 ang gihatag diha sa man si Jesus Christ. So si Christ imong dawaton. So once ma-receive nimo si Jesus Christ, siya ang gift of salvation. Hinumdum niya ang salvation isa gid siya ka gift. Kung moingon ka nga adili oy dugangan ginakog buhat, dugangan ginakog maayong binuhatan, membership sa church, kulang pa ba di ay ang gibayad ni Jesus Christ sa cross para dugangan nimo? Siguro nangutan na kaunsa di pulos sa akong maayong binuhatan pud Pastor John, ay daghag pulos imong maayong binuhatan. Ang imong maayong binuhatan importante na siya, pamatuod na nga nakadawat na ka ni Christ, ha? Resulta lang na siya human ka mo dawat. Pero abi nimo nagsad ang Ginoo nga kung maayo kag performance dinhi sa yuta, tagaan kanyang mga eternal rewards. Ang purpose dahil sa imong maayong binuhatan para makadawat kag reward puhon dito sa langit. Pero dili na mo'y makahatag nimo kaluwasan. Hinumdumi, resulta lang na human ka makadawat kay Jesus Christ ang imong maayong binuhatan. Importante gyud nga masigurado nimo ang pagdawat sa imuhang kaluwasan. Ang kaluwasan dinhi gift ingon si Paul. So wala na kay dapat pang idugang nini. Example, tagaan ti ka gift. Niko, sir, tagaan ti ka gift ha, imuha na ni libre ni. Anin mo ingon ka dili bayaran giti ka. Di ba mainsulto ko? Gihatag gani nako na nimo libre, unya imo nung kung bayaran. O kung bayaran man nimo si Jesus Christ imong maayong binuhatan, dako kinang insulto niya. Namatay gani siya sa cross para nimo kay dili ka makabayad sa imong kaluwasan. Unya imo na nun siyang offeran sa imuhang maayo nga binuhatan. Dili. When it comes to salvation, libre na. Pero kung gusto kag mga additional eternal reward puhon sa langit, hala, trabahoi ang Ginoo. Lahi gyud ayaw isagol ang imuhang good works o ang imuhang salvation. Ingon si Paul sa katapusang verse nga kung basahon ninyo. And if by grace, then is it no more of works? Otherwise, grace is no more grace. But if it be of works, then is it no more grace? Otherwise, work is no more work. Ingon si Paul dinhi, kung grasya man gani ang basis, ayaw sa gulik works. Kay ang grace dili na siya pure nga grace. Pero kung works man gani ang salvation, ayaw sa gulik grace sa Ginoo. Kay ang work dili na pure nga work. Now, kung ang salvation daw nato by grace, ayaw sa gulig work sa tao, kay di na pure ang grace sa Ginoo. Meaning kung ang kaluwasan nato trabaho man gani tanan sa Dios, wala gi pwedeng idugang ang tao niini. Ang Ephesians 2:8 nagklaro dito, for by grace you have been saved. So ang basis sa atong salvation by grace. Therefore, dili nato pwedeng dugangan og works. Otherwise, ang grace sa Ginoo dili na pure nga grace. Unta na kay nasabtan og magampo ta sa katapusan. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Please Lord tagay mig firm nga understanding Lord sa pag-distinguish sa imong salvation. Isa ni ka gift, dili ni something Lord nga mong ma-earn. Ginoo sa ni ka libre nga gasa kay gibayaran na ni Christ sa cross. Please tagay mig realization, humbled heart, repentant heart Lord, nga ma-receive na mo unta ang free gift of salvation through Christ alone Lord by faith sa dili paulahiyang tanan. In Jesus name, amen and amen.